Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, suruyon ta karong buntaga ang amihanang lungsod sa Medellin sa ilang maanindot nga mga atraksyon, mga kapuso, ug atong ilailahon kining award-winning nga Sugbuanong photographer si Sir Rufino Alob, makauban to sa programa karong buntaga. Good morning, Sir Rufino, Sir Dudes. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta karong buntaga, sir? Maayong buntag, Sir Nico. Usa ka pribilehiyo nga ma-interview nimo, sir. Daghan kayong salamat, sab sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga, sir. Award-winning photographer gyud, mga kapuso. Hisgutan na to una, sir, imong personal life. Kanus-ama ka nagsugod pagka interesado sa photography, sir? Ganong nahimo man nimong, unsay nahimo nimong motivation niini? Sa una mo nag-work ko as salesman, then gibalikan to na akong mga mga kamera ba katong mga sa activation na mo. So na motivate ko balik mo palit og kamera, ako lang gitry para maka-learn ko nagbalik ko baratohon nga DSLR. So moto nag-start ko 2018. So, ubay-ubay na kaog mga naapilan nga mga kompetisyon, Sir Dudes, nya ubay-ubay na sad, pila naman imo mga awards, sir, kung sa may para nimo pinaka-significant ini? Ang pinaka-significant jud kay ang 2020 kay ako ang nahimong photographer of the year sa among club, sa Photographers Club of Cebu. Then nakadaog sa ako Mascara 2019 Grand Champion, Dumaguete Sandoro third place. Then national, nakaupat ko ka national sa Photo World Cup. You were saying kaganiha, sir, nga of course, express kag interest, giganahan ka nga balikan ning mo explore sa photography, sir. Pero kinahanglan gyud pong mag-cut-on, like you underwent different nga mga trainings, mga seminars. Oh, yes sir. Continue gud siya ang learning. Kumbaga, learning never stops daw. Basta naka sa photography, every day you shoot, you learn. Inana gud siya nga. Ug tungod, sir, kay taga lungsod sa Medellin man ka, unsa may ilado kaayo gikan sa inyong lugar, nakapatalag saon uy tandi sa uban nga mga lugar dinhi sa Sugbo? Ang nakanindot sa Medellin, sir, kay in one location like kanang madto kag Isle of Medellin, ma-witness na nimo ang sunrise ug ang sunset niya. So far diri sa tuwa sa Cebu walay laing sunset na nindot. Medellin ra gyud. You're also the official photographer, sir, sa LGU sa Medellin. Unsa may gawa, sige, hisgutan nimong Isle of Medellin, unsa pay mga angayang bisitahon sa mga gustong musuroy diha? Naami Bamboo Forest katong most visited karon nato. Mura ka mo balik sa nature kung mo bisita ka. Then Isle of Medellin, ang among shoreline, sir, kaning dagat na mo kaliguan na. Nga duol ra siya nya nindot, basta nindot siya kaliguan. Sir Dudes, usab ka sa nag-organize kini magitawag nga mga photo walks. Unsa may katuyuan ninyo ani, sir? Nag-start ba jud ko, sir, is kanang walay nagtudlo nako. So ganahan ko pagsugod nako walay nagtudlo, then mentor ko og like nila Micol Sanchez, Boots Toong, Mark Badayos, ang mga known photographer sa Cebu, nga ni-share po sila sa ilang knowledge sa ako ang free. So, mausad na ako ang i-kuansad nga akong giipasa sad for free. Sir, to cap this off, Sir Dudes, kung doon na kay gusto ipaambit nga, mensahe sa atong mga viewers rong buntaga. Ang akong ipaambit sa atong mga viewers, kung ang kita natin yung mga pandoy sa kinabuhi, walay late yun kung natin pangandoy sa kinabuhi. Kuha yun siya. Walay, God's time is always on time. So, maski pila na imong edad, makabot lagi hapon na nimo. Kanala, Sir Nico. Tinood yun, sir. Basta determinado ka nga mukabot sa imong mga gipangandoy, sir. Huwag gipili nga edad. Yes, sir. Yes, sir. Alright, with that, magpasalamat migda ko, sir, sa imong pag-uban kanamo karong buntaga. Daghan kay salamat, Sir Dudes, Sir Rufino Alob. Salamat, sir. Salamat, Sir Nico.